Namatkat sa balay. Motor, ang motor. Hindi katkat sa ansan. Saging banana. Ano yung pa? Tanawa pa, oh? Ano pa? Balay pa ba? Awa pa? Oh, grabe ang balay. Oh, Ang truck ko! Awag. Sus ka. Ala, naunsa na ala, uy, naunsa. Ala, uy. Labaw ba Yolanda? Yolanda. Ay, labaw ba? Ah! Biha. Barangay Nangka. Mura ni Nangka pa. Gisbuta Nangka. Ano siyang barangay Nangka. Balamban barangay Nangka. Biha. Ay. Ah! Uy, Awag. Sus ka na Uy, biha. dinuod yung giingon sa asawa ni Marlon. Taga biha. Taga pasuka. Uy. Sugid ni. Kaya di mo ni madakon di pa ni sug. May tikap! Taga May biha. tikap! Ang auto na rin. May tikap! May tikap! Grabe ito mo ay. Nangka Elementary School pa, oh. Nangka Elementary School. Biha. Astorias nila. Astorias ang nangka guro. Balamban pa ni. Oh, balamban pa daw ni. Grabe biha eh. Katunggap nun ba? Biha. Katong balay gid ko, kada katong balay gid. Tay! No? Biha eh.